ang sumpay sa atong sugilanon, ang babaeng nakapula. Unsa? Ama, may tao. Ug miagi siya dinhi sa atong tungod. Oo, sagog ka ng imo gipanulti. Mahimo ba, Stacy? Imposible ka ng imo gipanulti. Kita lang magduha dinhi. Si Papa nimo tuaman sa likod dining maong bay. May tao gid, ma'am. Dili ko mahimong masayop. Nakita ko gid siya nga ning labay diri sa atong atubangan. Stacy, dili ko mahimong masayop. Tao gid akong nakita. Unsa man, mudayon ta sa atong pagsud. Nanibawt na hino ako mga balhibo. Naunsa ka baya oy kaadlawan aron unya makakita kag tao nga ning agi sa atong tungkod nga kita lang magduha dinhi. Murag may tao gyud diri sa sud, ma'am. Ambot lang gyud nimo. Mas maayo pa tingali atong susihon. Pagkawan lang dinhi sa sud, anak. Hello? May tao ba dinhi? Kung doon ay tao dinhi, mahimo bang magpakita ka? Stacy, naunsa ka ba? Kita lang duha dinhi. Way tao dinhi, oy. Di ko mahimong masayop, ma'am. Nakita gyud ako nga ning agi siya sa atong tungod. Anak. Hello? May tao ba gyud dinhi? Doon na ba? Hello? Naunsa ka ba, anak Stacy? Rolinda? Si Papa. Ni anang amahan nimo. Naunsa mo din Ay, kining anak nimo. Ngano, sinay tabo? Parigor, Ngano anak? may nakita kong tao. Sa ko nagipanulti nimo. Unsay tao nga? May tao din Kita lang man ang niya din Mauna, maobitaw na giingon ako niya. Pero tuhui ko. Nakakita gyud kong tao nga ning labay. Ganiha, pag-abli na mo ni mama nang nakumpultahan, may tao nga miagi sa among tungod. Naunsa ka ba? Wa ko'y nakita. Nagsusi ko sa likod hangtod ganing abot ko din Wa ko'y nakitang tao. Ay, giduaan ka lang sa imong pananaw. Ambot lang. Mas maayo pa. Tana, Rolinda, muuban ka ba? Musaka ta sa taas. Nahala, sige, mas maayo pa. Tana, Stacy, ay kalimtin ako ng imong nakita, imo lang ng pananaw. Di na lang kumuuban sa taas, mapa. Mubalik na lang ako sa sakyanan. Maghuhat ko ninyo dito. Sige, ikaw ko. Sige, mapa. Sige, anak. Ay, naunsa man itong bata. Tala na, musaka na ta sa taas. Niyan ako sa sakyanan. Dili ko mahimong masayop sa kong nakita. Taong yun kanto. Wa ko maklaro yung itsura. Apano sa lang ang sigurado kung katawag itong ning agi sa among tungod ni Mama Rolinda kaganina. Pero, kalit kay siyang ning kilab. Daw mura lang og buwa. Pero tawag yun siya. Ginoo ko kada ko na masabay. Dili ka nga tawaan kining baya. Kung mauna, murag di na mahinon kung gusto mo puyo pa niya ng baya. Si Mama og si Papa, nisa ka sila sa taas nilang maong baya. Basta, dili ko mahimong masayop. Tawag yun. Tawag yun ang akong nakita. Kung tawaan ka yun ang maong bay. Dili lang unta. Kaya kung maumang ganina, di na lang kami muna yun og puyo niya ng baya. Diyos ko, tawag yun katong akong nakita. Lima ang kwarto ni ning maong bay. Ug dunay underground diha sa ubos. Mao ba, Rigor? Hala, tuod. Doon na may hagdanan pa ubos. Ay, pagkadako gyud ining baya kay may underground man sa ubos. Ay, pero maklaro gyud kaayo, Rigor, nga karaan na kining maong baya. Maula. Ug dinhi na kita makabaton sa kalinaw sa atong pagpuyo, Rolinda. Rigor. Mas maayo pa. Muadto na ko sa Pikaslawa ka. Dinhi ka una. Usa man, mukuyog ka na ko, dinhi ka na lang. Magpaabot na lang ko ni mo dinhi kay mugawas na sad ko karong taon-taon. At tuon ko tong atong anak. Kay na, mura na bag naglibog to siyang nakita. Nahala sige. Kadyot ra ko, Rolinda. Mubalik na dayon ko. Sige, Rigor. Ay, tuan na si Rigor. Nagsusi sa usa pa ka kwartong wa na mo masusi. Ay, pagkahambugaway gyud ni ining maong bahay. Mansyon gyud kaayo.
Yona, unsa man kining ni Aslamisa? May gipatong man din Islamisa. Litrato. Picture frame kini. Picture frame sa usa ka babae. Oy. Picture frame ka kinistag iya nining maong bay kani adto. Gusto. Akong paragong kuhaon kini iyang picture frame. Akong tan-awon kung kinsa ni. Babae man. Oy. Pagkamatahumbes babae nga ni Adinis picture frame. Hala. Pagkamaanyag sa maong babae. Unsay sunod nga mahitabo. Ayaw lang yun si Piata ang pagpaminaw sa matag sumpay ining makahadlok tang sugilanon ang babaeng nakapula. Tagsulat Ace Chavez. Gidalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.